Grabe na magaday. Isog na magkakaayo. Grabe na dyan ka ba? Ni Ari magugko diri dong kay nilayas man kus amo ah. Ha? Ano nilayas man ka? Wadi ka naglungag te? Sayo lagi ko naghagbas day kay bagnot man ang palibot day. Ay, pagkalayo abada ning lugaran ni. Ay, salamat naabot na jud ko sa balay sa akong pag-umangkon. Wa na ko kapananghid sa akong anak kay di na ko kagwanta sa ilang mga kinaiya. Grabe na magaday. Isog na magkakaayo. Grabe na dyan ka ba? Ako'y lamot ma, nagkaparihar ako papa. Dapay ba ako? Ayaw na balik din ha, di na ko lagi ni ka ng sugod karon. Grabe na dyan ka day. Wa naman sa ginaanang na imo kong inahan. Babe, buinas kita pagkapalitan ni Biba. Kanindot kay Biba diri. Kani babe no, pangandoy ra gyud kay nato ni sa una. Karon naabot na gyud. Ayo. Day. Dong. Uy, ti, naalay ka? Dong, maingod to dong. Naanta ko ituyo ninyong duha dong. Oh, masama na ti. Dayon sa diri te. Salamat dong. Dong, ni Ari magugko diri dong kay nilayas man kus amo ah. Ha? Ano nilayas man ka? Wa na magugko kagwanta dong sa mga patasan sa akong mga anak dong. Unya, diri ka mo puyo. Punta, sugod kay wa man koy lain kaduulan gud. Nah, kapalob ya ka ti nga bag-ura mi diri. Pagkini mahuman ang balay oh. Te, total kay diri naman ka mo puyo, pasabton ka namo. Dong, salamat kay dong ha, day. Pero te, naami kondisyon. Unsa man nga kondisyon dong? Kinahanglan kung unsay lihokon diri sa balay mulihok ka. Kay bawal ang libre dire. Ug isa pa te, wa kay sweldo diri ha kay nakipuyo ra biya ka. Sige lang dong, basta kay naala ko'y kapuy-an. Sige, kay nakasinabot naman ta. Te? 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 Ah, day, Wadi ka naglungag te? sayo lagi ko naghagbas day kay bagnot man ang palibot day. Na, mas giuna pa na nimong hagbas kaysa sa kaon unyag mga pasmo ta. Usa man na da babe, nga banha kayo. Si ate, mas giuna pang panglimpyo sa gawas kaysa sa paglungag. Ay na, naunsa man ni si ate oy. Ti, wa di ka nang lungag te. Dong, nalingaw maguko naglimpyo diri sa gawas dong. Nah, usa may kanon na mo ani ron ti. Namo trabaho para bako. Nagsalig ra ba ko nga naglungag ka? Sige dong, maglungag ko. Dapat lang yun te, kay nakipuyo ra ka. Dong, wa man day kahoy dong. Nya, kami pa di mangitag kahoy. Mangitag kahoy te. Kay obligasyon mo na, katabang ka na mo diri. Sige dong, pamitan na lang kong kahoy. Kapuyan na jud eh. Na man ta tay kapuyan, pero himuon man day tang katabang. Pag umangkon man ta nako, pero wa joy kaluoy. Ning abot lang kita sa ilang balay. Wa mo gito'y laing atuan, kundi dirira sa iyang pagmangkon. Sampod mi si mama oy. Di man mananggig gumulayas. Tara, daghan kay istorya. Ma? Ma? Dong, Bitoy, Oh, nagunsa naman pud mo dire. Oy, agata. May unto na day. Ay kog ignag, dire na pud mo mupuyo. Dili man day. Ingadto ra mi dire kinabalaka mi ni Tasing. Oh, naapa day mo inaw nga ikabalaka? Nagipalayas man kana ninyo didto? Wala man namon lagi palayas. Siya may hilayas dito sa balay. Ma, uli na tama. Himo naman kagkatabangan nila. sagdi lang nak. Madawat na akong mahimo kong katabang diri. Punta sa mag-ugtas ko sa inyo ang mga batasan. Di na pwede. Muuli ta ka magistorya ta. Banha kay mo. May pamuuli na lang ka dito te. Kay di ko gusto samok diri sa kong balay. Ma, ngano ipugos mo na imong kaugalingon? Wala man na ganay sa imo. Oh, di jud ko ganahan ninyo kay mga pobre kay mong dako. Sig nagdala-dala ra mog malas diri sa kong kadato. Ikaw dihate kay wa man kay pulos diri sa kong balay. Layas. Sige day, mulakaw na lang ko. Day, salamat sa pagpapuyo nimo. Kadrama ning pamilyaha.